Good morning, mga sis. So, I'm still in Cebu with my son. Yes. Oh my God. Hi, sis. Good morning, Leia. Mga pita, sis. Ang ano ko, mag-hot compress ko sa kong laon. Thank you, sis. Napa ko sa Cebu, sis. Wala ko kanino. Char. Nawa, oy, sama ko eh. Char along. Bago pa kong mata, oy. Nag-PM di ako sa imo ha. Nag-hot compress ko. Ulo pa si Linjon, sis. Oh. Okay, sis. Char-char akong live oil kay ay istorya namin ni Lola sa mga kabuang. Gi-remove na nako sila, samok sila.
Nag-order ko kuan sis, pandesal. Pandesal o loaf bread. Lagi, baga siyang naong. Lagi, di na ko niya, baga siyang naong no. Laban di siya. Ganyan talaga mga tao, sis. Konti lang yung natitira, kagaya sa atin, na may isang salita. Yan yung mga taong mga epal. Yung makuha na nila yung gusto nila, sis, doon na lumalabas ang mga tunay na color. Akala nila hanggang doon lang, no? Nagtuo sila, sis. Actually, dapat ano to siya, cloth. Basa pa kasi yung cloth. Nagtuo siya, sis. Nandito lang siya pa. Admin pa siya. Siya hawd. Dapat ano to siya, sis? Towel. Maga pa, kuan man siya po, maga pa. Ayan. Tutok na dito ko, daan na to niya, sis. Nakay load lagi. Kira sis ay. Okay. Okay, sis. Kaluoy po sa ubang GC. Abang GC. Data lang niya ako, sis. Masaya gamit niya mo, sis. Data ko, sis, Globe. Kaya, na wifi din, pahinay. Globe ako, nag-load ko kahapon, ako, 99. 99 sis, 1 week. Sige, pagluto sa diha. Natulog pa si Junjun. Okay, sis, wala problema, sis. Dali naman eh. Kaong ko lang naman, inuwag tambay. Pila ka gig? Internet. Pila ka gig? Oo. Hinay, oy. Makansi ka. Kung dili lang ta malingaw aning ning kuan ba? Yung kansi ko butuusin. Mahal ang load. One week wala nakakaon na ni ay. Di ba siya junk food? Di ba siyang Nova? Okay lang na. Panagsaan. Same data. Maga pa mango siya, sis. So, need siya ko anan. Hot compress. Okay, sis. Pagluto sa diha.
ako din niya. Saan ko, sis? Mao, Jud. Magkansi, Jud, sis. Ang kansi. Tinuod, Jud na. Importante, maka-FB, maka-TikTok, ana. Hi, guys! Good morning, guys! Long time. Nako, pinasday. Namaha mo pandesal. Medyo madilim siya. Oy, okay ba eh? Nakakantag pandesal. Si sister na guwapa. From USA. Ay, oh, init pa, day. Init pa. Uy, day. Wala na ganit ko i-upload. Sis, nag-uan ako, sis. Wala ko i-upload mo. Nag-live ako mga... nagpaibog. Nag-live ako din oy, char. Ako yung peanut butter, sis. Tapos ko yung margarine. Ana. Mga antak pandesal. Tapos ko yung star bread. Sis. Char, na to asis oy. Abi, ang YouTube, no? Sweet, na kapag sab to sab, oy. Kapag watch to watch, kapoy. Tuwaan ni, lingaw-lingaw lang. I feel you. Ay, oh, namin kay Day. Kapoy, sis, oy, kapoy, edit, oy. Happy, sis. Nagmata palagi ka. Kita pa tagkaaway. Masakit sa way kita, oy. Bait ka na, hindi sikat, sis. Kaya, kinanglan pa ta mag... Inani ba? Wala kita, Jud. Stress pag yun. Kuya. Hala. Stress pa, Jud. Pagkita. Kita mag-away. Ikaw pa'y daoton sa mga hayop. Mapangit na, oy. Salami kayo, oh. Akong anak, sis, pasensya ha, kagubot pa dyan niya kayo. Nalaan na gabi eh. Na extra bednis, ako ang pinsan. Kasi sa hotel. So, Cebu. Abihan na to ni. Ano may din sis? 10 days na nagdari. Kamusta sa hotel? Pilipinas kayo, sis. Pinas! Welcome sa Pinas! Kapoy, sis, oy.
So, ako ka sa diha, oy. Dali man ako, ah. Naginot akong load, day. May wifi ini, day. Gusto ka. May wifi ang hotel. Hinay kayo. Dita-dita lang ko dire. Ah. Bye-bye, Day. Thank you so much. Ang limpyo sa ako 15 minutes man ni Day. Kalat pa kay Day, oy. Kay maglinis ako, Day. Tapos ko breakfast. Thank you, Day. Almira and Rose. Leia, have a nice day. Stay beautiful and motivated. Bye-bye, Day. Salamat.